Makabaton na og kaugalingong balay ang 64 ka mga pamilya nga biktima sa Bagyong Pablo sa Davao de Oro nga gihatag sa National Housing Authority kon NHA Region 11. Gihimo ang partial turnover ceremony sa Balay Maalag Housing Project sa Puro 4, Barangay Andap, New Bataan. Gipasalig sa NHA nga maapud-apud sa husto ug patas nga pamaagi ngadto sa mga kwalipikadong benepisyaryo ang mga housing unit. Kabahin sa proseso nga mga benepisyaryo kinahanglan nga mopailawom sa raffling system alang sa pagtakda sa ilang block o lot number. 5 ka adlaw ang gihatag sa ilaha aron makabalhin sa ilang bagong balay. Ang housing project kabahin sa nagpadayon nga rehabilitasyon sa mga biktima sa Bagyong Pablo ubos sa housing assistance for calamity victims sa NHA. Naseran nga nitong Oktubre 10, 2024 unang nagpahigayon ang NHA og turnover ug libreng balay sa 21 ka mga pamilya. Ang proyekto kabahin sa pagpaningkamot sa NHA nga matubag ang pabalay sa nanginahanglan sa mga komunidad hilabi na sa mga naapektuhan sa kalamidad. Kahinungduman nga mihapak ang Bagyong Pablo nga gikonsiderang super typhoon nitong December 4, 2012 ug usa sa grabing naigo ang New Bataan nga gatusan ka mga tawo ang nangamatay ug gatusan sab ang missing. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.